Kinahanglan mikuyanap karon sa social media o ubang mainstream media ang usa ka bomba sa Pilipinas nga napalgan og kini ang gitawag og bongbong missile. Niadtong nagdagan pa ang kampanya sa eleksyon, daghan ang wa mutuo niini nga ang Pilipinas mao'y ikaduha sa ranking sa Asia nga labing bangis ug bag-angan sa armadong kusog sa panahon ni Makoy. Gani, doon na pa'y nigawas nga mga isyo niadtong nagdagan pa ang eleksyon nga kini daw si BBM apelido ray gidalaan ni ug wa jud daw ni nahimo dili parehas sa iyang amahan nga si Makoy nga daghan og nahimo sa atong nasod. Mahimuot ka sa ilang mga kaatbang no kay aron lang jud mapildi si BBM sa eleksyon, ilang idikit si BBM sa kaysaysayan sa iyang amahan nga si Makoy aron daw mahinumduman ang isyu sa extrajudicial killing, isyu sa pagkatikasan, kawatan, isyu sa martial law ug bisag unsa na lang kay lagi mao daw ni ilang strategiya kaniadto nga gipukan si Makoy tungod sa maniobra sa EDSA Revolution kay lagi tungod sa Core Magic nga diin hapit na lang himuong santa kay lagi inahan kuno sa demokrasya. Ang uban sa nilang kaatbang moingon nga ay ayaw lang idikit si BBM sa iyang amahan kay mahinumduman na hinuon sa mga tao ang mga maayo nga nahimo ni Makoy sama sa Masagana 99, mga General Hospital, Nuclear Power Plant, Public Schools, Build, AFP Modernization ug uban pa. Daw nagkamuritsing ang strategiya sa ilang mga kaatbang kung unsaon nila pagpukan ang tandem nilang BBM ug Sara, ipadikit ba sa ilang amahan o ipalayo. Apan karon naklaro tungod ni ining maong ebidensya sa usa ka missile nga tipik og kabahin sa Santa Barbara Project nga napalgan nga iya sa panahon ni Ferdinand Marcos alias Makoy. Gawa sa bongbong missile, ni apay laing armas nga may posibilidad nga kini makapasulbong sa moralidad sa atong armadong kusog sa umaabot bahon og kini mao ang BrahMos missile, Spider missile ug Buhawi caliber machine gun. Niining upat kung mo-evolve nig maayo sa umaabot og istudyohan kung unsaon nga kini mapalambo pa ang pag-upgrade ani, makonsiderar nato nga kini mao ang first step sa atong stepping stone isip kwadro alas nga armas sa atong nasod. Dili kwadro alas sa mga cowboy nga sugarol ha. Oops. Oh, dili na mao kung dili kwadro alas isip posting sa pagpangandam sa atong armadong kusog. Doon na untay ikalima nga akong nahuna-hunaan nga ipuno kining gitawag og anti-typhoon rocket nga diin matud pa na imbento gihapon sa panahon ni Makoy isip panagang sa kalamidad kay pusgayon daw ang bagyo niini maong rocket. Apan ato paning klarohon kung tinuod ba ni ug kung tinuod man ato paning istudyohan ang mga detalye ani. Kung makumpirma nato ato unya ning ipuno sa ikalima pohon. This time around dili na ni kwadro alas kung dili Voltes 5 na. Oh yeah. Okay. Inatay aning makapiray kaning kalakihan. Makapa-excited no? Apan sa pagkakaroon, kini pang upat ka armas ang kumpirmado pa nga nakaserbisyo sa atong nasod nga mao ang BrahMos missile, Spider missile, bongbong missile o Buhawi caliber machine gun ug mao ni ang atong tawgon sa pagkakaroon og kwadro alas. Murag dip at tukma no og hilaw pa sa panahon ang pinobre nga pagpalaw sa akong buot ipasabot sa kwadro alas kaysa pagkakaroon isip 3 stars of the sun nga mao ang Luzon, Visayas ug Mindanao. Kay dunay murag pangagpas karon ang atong gobyerno nga kuhaon pagbalik ang Sabah.
Kung mabalik pohon ang Sabah sa Pilipinas, mauna ni ang laing haom ug tukma nga kwadro alas sa atong nasod. Sa ato pa, Luzon, Visayas, Mindanao ug Sabah. Oops! Basig makaingon mo nga wa gani ta kapiog sa China nga gikuha ang atong teritoryo nga mga isla ra gani na. How much more Sabah pa kaha. Tako pa kayo na nga tulubagon mga bay, mao nga samtang nagpadayon ang atong pagpakigdialogo sa China bahin sa hinugtanay nga diplomatic negotiations. Apan sa laing bahin, giatbangan sa ni og pinaspasay nga lihok kay wa pod maglangan ang atong gobyerno sa pagpalambo sa atong AFP modernization program sukad sa paglingkod ni Digong. Sa mga nangagi natong episode, atong nahisgutan ang mga development sa atong Philippine Air Force, Philippine Army ug Philippine Navy ug wap ata mahuman aning development karon sa AFP modernization. Kining atong gihisgutan karon nga bongbong missile, Spider missile, BrahMos missile ug Buhawi caliber machine gun nga kabahin sa atong episode karon nga kwadro alas. Ato unya aning tagsa-tagsaon ang mga kalidad aning mga armasa. Yes! You got it! Daghan panighisgutanan mga bay nga dili paturagas ang mga lakang ug nagkinahanglan nig teamwork sa mga eksperto sa komersyo ug foreign policy. Gani sa akong pangagpas ani, may posibilidad nga gusto tingaling iuli sa China ang atong mga isla, apan tingali basig ubos sa kondisyon nga iuli pud sa United States ang atong isla nga mao ang Hawaii ug Guam. Nagtuo mo nga ang China wala ma-pressure sa ilang sitwasyon karon? Daghan pud ni sila og risgo nga giatubang dili lang sa West Philippine Sea kundili hasta sa ilang mga kasikbit nga nasud nga silingan sama sa Thailand, Mongolia, India, Taiwan, Japan, Vietnam, labi na jud sa Middle East. Kana mga pinubring obserbasyon pa lang na nako kay maunay usa sa hinungdan nganong ang Russia ug China gipalapdan nila ang ilang teritoryo, maunang mangilog sad sila og yuta kung makabintaha tungod sa kaagresibo aning United States ug ubang nasod sa European Union. Sa ato pa, murag way magpili no aning mga nasura sa superpower country, pulos hakog sa gahom. Maong kita alisto ta sa pag-analisar. Apan ang pangutana karon, unsa may papel sa atong nasud ani batok sa mga higante nga superpower country? At agiunya ninyo pohon mga bay ang Kwadro Alas Part 2. Dili lang usa ko, dagang salamat og rock and roll natong tanan mga bay.